Dili din mo interview guys. So hi guys, welcome to my YouTube channel. So hi everyone, welcome to my YouTube channel. So this is I think this is my third time na vlog sa ako YouTube channel. But then gidelete na ako ang mga previous nga mga vlog. It is because nakoy mga kining mga sorry. So nakoy mga personal reasons also. So wala na yung mga paglangan-langan pa. So karon i-explain ako kung unsa ni ang kuan na adri sa sulod. So i-explain sa nako saan ako siya ipakita sa inyo ha. So kini siya this is acoustic guitar. So then i-explain ako ni siya why nga ako ni siyang gibuhat nga vlog. It is because kani gibuhat ako ni siya nga vlog kay para sa mga future nga mga musikero, kani mga aspiring nga musikero, na mga beginner nga mga musikero na gusto sila magtuon og guitar. So this guitar is very budget meal lang gid kaayo siya. So dili kay siya kamahalan, but then I see nga kanang gwapo pud ihang performance, na satisfy po ko sa ihang performance. So wala kay ko nagmahay nga why nga nagpalit ko sa iya ha. Actually wala na ko na siya gi-cash. So kung ipalit niyo siya og cash, medyo dili kay siya kamahalan. So dili ra siya kaabot. So ingon lang nako no, dili siya kaabot og 4,000. But then ibutan ako sa link below kung asan ako siya napalit kay para makitaan po niyo og tagpila, and then pila po ang shipping nga nasa niyo. It's sa among lugar is from Manila siya, tapos from Luzon, tapos ako is kana naka-reside gud sa Mindanao. So Davao, so kaning ano siya, layo jud siya, so mahal-mahal ang shipping fee kay tungod dako man siya. So karon ako siyang ipakita sa inyo ha. Kani. So explain mo rin ako no nga kaning kanang kanin siya, panalangin ni siya sa Ginoo sa among family. So unexpected kina ko siya nga pagpalit, but then I believe nga panalangin din siya sa Ginoo. But then and right now, sige, open na to. I-open na to. Then so ano siya ha, dili siya inani ang pag-abot ani niya ko ani siya. Nakasulod na siya og cartoon, and then with ano siya, bubble wrap, tapos na cartoon, tapos na amo jud siya putos ang gitara nga para di magasgas. So tadeng kani. So kani. So kani siya ang gitara. So sa pagkita ninyo, di ba? So ang brand niya is kaning Sahaya. Sahaya ang brand niya. So kana naabot siya man ano. So for only 3,100 na nakainani nga gitara, and then plus shipping fee. So and tas na siya mga inclusions. Tanan to inclusion. So super safe jud siya. Wala kay ko naka-video during sa pag-abot sa kaning gitara. It's because syempre, na-excite og maayo ko. But again, ako yung mga picture, pero siguro pwede na ko to siya i-insert na diri sa video nga kanang kung giunsa siya pag-wrap. Kay ano ba good kaning na excited ko maayo ba, wala na ko na videohan ano ba. Kay mo man gani ako ang first nga kanang gitara nga ano. I mean, ako yung first na gitara, but then that was ano po gihatagan sa akong mama ato. When I was 11, so during my birthday. So ano po siya, sauda pa to. Yeah, akong edad karon kay 21 na, so 10 years ago na gid siya. Then birthday na ko, so ano gid siya no, kaning 10 years ago na gid siya. So medyo karaan na, nangabuak na siya. Kay sa una pa tong guitar is tag 700 lang ito siya. Tag 700. So sa manjoy nang 700 di ba? Dili kay siya medyo, so wala kayo natarong palit kit siguro wala nagtuo akong parents baka nang seryosoon gini na ang kaning passion ako sa music. So hantod karon nga nakabakante, so ako na jud ang ning ning impalit no. So karon, so katunaw ingon ako gaina nga naay mga bubble na jud ni siya kanang kaning naa ni siya cellophane jud tanan.
Isputos din siya tanan, ang string po niya na po ni siya cellophane. So kana, so makita jud mo nga good siya. So naa siya mga inclusions diri mga freebies. So natay freebies nga sa kani nga cellophane. So naay kuan ganing siya kani wire para mabutang na to siya sa amplifier or sa speakers ana. So ano man ni siya kaning pwede na siya masaksak guys. So pwede na siya masaksak yung mga iro. So pwede siya masaksak, so naa siya ipakapin ani, tapos naa din siya ipakapin nga sa kanila nga cellophane naa siya tulo ka pick. So naa siya tulo ka pick dara. Naay fender nakabutang, and then ang duha is wala live brand. So na siya tulo ka pick, and then kani nga wire. So ibalik na to. And then kani sulanan lang sa kapo kay ginagamit mo guna ko ang kapo. So na po siya kapo. So inani gwapo siya nga kapo kay tanaw nyo guys is ano siya kaning medyo kanang glossy siya ba. Tapos gwapo po siya ibutang sa kaning sa kaning sa pagbutang nimo siya ana. Diba? So ana siya. So then also naapod siya sling. So pwede siya mabutangan guys. So fender iyahang ka mirror manday ko. So fender siya. So kani dili kay siya ingon na kanang ligon jud siya nga pagka sling, but then kung sa kanilang gitara acoustic lang, dili kay siya ingon na kanang na makabunog pod. So choco lang ni siya para sa ko choco lang ni siya ingon ani nga but then kung gusto pug ka og kanang gapo jud nga sling, pwede man pod palit ka og kanang medyo mahal-mahalon kani. So pwede siya matao diri wala pa na ko siya na try, pero naa siya taoranan sa sling. Wala pa nako na try ang ihang kaning wala pa nako na try siya kay wala. So na siya butanganan siya og kanang sling. So kani, and then diri sa lubot apil mo bangga. So kani, and then napa ba? So na siya free pod na kining ni siya guitar strings. So iyahang so na siya strings na attached na daan, and then also na pod siya kani 6 ka buok, and then kani Allen wrench, di kay ko sure. So na siya Allen wrench. So kani, so wala na inclusion kay wala na diri sa ako ang bag. So karon diri na ta mag-focus sa ato ang guitar. So sa ato ang guitar pila to kabog inclusion, upat na dito ang freebie. So po daan na po dito siya freebies ang seller. So naa siya saan ni siya ka volt 9 siguro ni 9 volt nga 9 volt nga bag magklaro ba. So 9 volt nga volt bitaw ana kalim di kay ko sure. So inana siya, pwede siya masaksak diri kay with battery siya guys. It's because pwede masaksak diri tanggatang sa wire gud nga black, and then kani pwede siya diri masaksak pud kani. So kana siya diri ana. So karon dapo siya kani, so pwede nimo siya ma-adjust nga mga volume diri imo siyang timplahan pero tapos napod siya iyang master volume diri tapos kani pwede siya musiga. Yan, kita ninyo yon, musiga din siya guys. It's because pwede nimo siya i-tune. So i-tune nato siya. Pero sige lang. So kana siya. So tayo to. So madunggan ninyo. Dudunggan. Sa kani. Wait lang. Tanggalon ko kay so kani. Yan na nato siya guys kay masangit reels ako.
So kani. So di man kay ko ingon na kanang professional kaayo nga kanang musikero no. So beginner pa pud ko. So ano nagatuon pa. So sa akong makuan is kanang kung maingon po ka sa iyang performance is para sa ako nga as kanang dili lang sa balay nako nga itugtog-tugtog dili na ko siya himuon nga pang gigid sa gawas or kanang pang adto sa kanang mga kanang ito sa gawas na i-perform sa gawas. It's because dili man po kay ko ingon na kanang performer pud kaayo jud sa simbahan lang man kay ko nagatugtog. Kanang para sa ako okay na siya kung kanang sa ako lang gamit-gamiton no. Sa ihang tingog kanang kanang masatisfy na kay ko ana sa iya ha. Na dili na kay ko ingon na kanang satisfy na kay ko jud. I mean not kaayo napa may po mas nindot pa nga mas gapo pa og tingog, but then for me as of now kani as a student pa man pug ko, so wala pa ko ingon na kanang income no, gamit mo kana ko ako mga ipon ani, so ani lang siya. So i-try na to siya uban sound check with Kapo siya, but actually i-share lang po din ako siya guys. Nalagi siya it's because pag-abot mo diri kanang kuan na siya medyo din so gigamitan og tong Allen diri gi-adjust kay para kay mosangit mo siya para minani marag ana siya ba medyo mura siya na ay sound nga masangit, but then for me okay lang siya, especially katong diri sa may first string no, diri sa pinakaubos kuan siya kanang medyo masangit jud siya, so di makay ko ganahan kay murag mo lain man ang iyang tingog. So akong gibuhat is ako na lang siyang gikuan, gibutang na lang ako papel siguro ka ana jud no, basta mga kanang dili kaayo kanang para sa ko mahalan ni siya, pero kung i-compare jud nimo siya sa mga mas mahal pa na mga kuan is mas better jud tong inato no. So karon kanilang sa okay na ko ani. So sound check sa nato og gamay and then ano na. So ato siya sa oceans to siya sa ocean to siya nga kani nga kanta. So before no mag-end ko sa ako ang vlog, it's I would like to take this opportunity na mag-say thanks sa ako ang family for supporting me. So I would like to thank no above all ang Ginoo jud kay tungod ang Ginoo naghatag ani sa ako ang butang piyalan ko ani niya nga butang. Ako mo na siyang gihatag pod, ako po ni siyang gamiton jud para sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios, katungod siya man ang naghatag ani sa tanang butang akong naangkon sa akong kinabuhi. Ang Ginoo jud ang naghatag ni ining tanan. So wala to guys, so thanks for watching sa ako ang vlog, and I hope you like and subscribe sa ako ang channel, and then also kana lang siguro. So thanks for watching guys. God bless. Bye bye.